Hatagan na usab nato og maayong pagtagad. Ang maayo usab nga pangutana nga gipadangat dinhi sa atoa. Ngano daw nga magkakabag ang tao? Okay, ato ana siyang hatagan og eksplanasyon nga mas maayo og dali rang masabtan. Ngano nga magkakabag ang tao? Gumikan kay usa sa hinungdan. Kanang perti nimong paspasa mo kaon. Kanang grabe gini mo paspasa mo kaon ba murag kilatan. Hurot dayon ang imong kanon. Usa ka plato or usa ka bandihado mura ra gikilatan. Usa na sa hinungdan ngano magkakabag ka. Kanang paspas kay kamukaon. Unya aduna na siya home remedy nga aron nga maibsan maibsan ang ato ang kabag sa ato ang tiyan. Una nimong buhaton tubig. Inom jud ka og tubig. Mag-ihi ka hangtod nga makomportable ang imong tiyan, dili na bloated. Okay, hinaot nga nasabtan katong mga my loves na to nga gusto pa mo padangat sa inyong mga pangutana. Walay problema, ato na siyang hatagan og maayong pagtagad dinhi sa ato ang Facebook page Tama No TV.